Hello guys, good day. So this is Kuya Chong na pod no og mag-continue ta about uh, basic knowledge about sets. Pero no din here we are going only to discuss or mag-discuss rata sa unsaon nato pagngan, how to name sets, unsaon nato pag present ug pag-write no unsaon nato pagsuwat ang set, but mag-focus rata in roster form. So naman tay forms or types or ways of kanabitang natin mga pamaagi unsa to pagsuwat ang set, pero mo focus ta ni roster form. And unsay but pasabot na ng element of a set, or the word element, unsay pasabot na ng element ng word when it comes to set. So magsugod ta, let's start. Okay, so mag-first ta, mag-una ta ni naming a set. So unsa to pagngan og set. Okay, a set can be named or represented by any capital letter. Sabot, pwede tamungan or mo represent og set, usa ka set gamit ang bisan unsa nga capital letters. But pasabot, capital dagko ra. Okay? Bawal small letters. Dapat dagko ra capital letters only. Example kaning A, B, C, D, E, F, G og etc. Okay. Mao nay pagngan og set or magrepresent og set mga capital nga letters. Okay, sunod. Writing or presenting a set. So unsa nato pagsuwat o pag-present sa usa ka set. So natay duha ka pamaagi. We have the roster form o kining set builder notation form. Pero ang atong focusan only is si roster form kay medyo lisod si set builder notation form. Medyo complicated siya. So kinahanglan ta og more pa nga basic knowledge, or di na basic nga knowledge pero murag deeper nga knowledge sa set. Usa ta mo kuan og set builder notation form. So mo focus ta ni roster form. Unsa man din ang roster form? Okay. Listing all the elements of a set enclosed with braces. So natay mga gipang kining o sino ni gipang red nga mga words diha. We have listing, we have elements, and braces. So kung ato na bisayon, listing, lista, all the elements. So kana po ng elements no of a set enclosed with braces. So atong ilista ang tanan nga mga elements, unsa kaning mga elements no ato na explain unja atong i-enclose ni braces. So ato ni unahon si braces kay murag basic naman si braces. So tag braces, di na braces ang ipon ha, kini this symbol kanang this one kana siya mo nay braces. Mo nay atong sudlan sa mga elements. Atong ilista ang mga elements, then atong isud sa braces. Okay? Karon arita ni elements. Unsa man ang mga elements? So natay example dire para may bawaan nato og unsa nang elements. Okay. Ang elements, example, set of math materials. So ang mga elements ari is ruler, protractor, pencil, calculator, ug uban pa. Mao nay mga elements sa set o sa ka set of math materials. But pasabot, kung maingon nitag elements, sila ang mga butang nga nagbuo or nagcompose or ang sud sa usa ka set. Balik, mingon tag elements, sila ang mga butang, mga tawo, mga numero o unsa pa nga mga butang nga sud sa usa ka set. For example, sala set. Okay, unsa may nasa sala set? We have mga furnitures, di ba? We have lamisa, we have kanang lingkuranan, we have mga unlan, or unsa pa na nga mga butang nga naa sa usa ka sala or usa ka sala set. So ang elements kadtong lingkuranan, unlan, mo mga elements, mga butang nga maoy nakapabuo or maoy nagbuo sa
set. Okay? So, nata dinhi we have the symbol of set. Okay, symbol sa set, I mean sa symbol sa element. Mura jag C, then na ay kining murag line sa tunga. Mura jag E pero murag C. Yung sa na pa-explain basta kay mura jag inana ja porma, mura ja porma basta kaya mahimo ko chink chink. Ay sorry. Sorry. Ingon. Oh, murag inana mo na sa jay symbol sa element. Okay. So karon mo try na ta. Mo try ta og name og element or mo represent og element, diya mo try pud ta og list gamit ang kaning pamaagi kanina si listing, gamit ang roster form og kaning mag name ta og set. Okay. Example, write a set of all days in a week. So, ato kunong maghimo tag set sa tanang adlaw sa usa ka week. Pangutana, makahimo ba ka tag set ani? Di ba sa previous tong lesson, mangutana ta, makahimo ba ta kung makahimo ta kung grupo, kung specific, ug kung naay common nga characteristic. So, dinhi group o groups, di ba? Mga adlaw, grupo. Well defined, yes. Ano man? Mga days, wala ba sila yung mga days sa week, di ba? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Mo ba na mga kining days sa week, di ba? Then sunod, na by common characteristic naa kaadyo. Though lain-lain silang adlaw, pero adlaw sila. Okay, so unsa man to pagsuwat? Okay. So, remember gaina, ang set pwede i-represent og bisan unsa nga capital letters. 'Di ba? So, let's say X. Okay, X ang akong gamiton nga letter. Then write the word, then write equal. X equal, then atong isod ni brace. Sorry kailan ang brace, basta kaya na brace na siya. Then ang mga days, list of all days. So we have Monday, we have Tuesday, we have Wednesday. We have Wednesday, we have Thursday, we have Friday. Kagawang na. Sorry kaadyo kay kuan. Friday. We have Saturday and Sunday. Then enclose og brace. So ato nang nasunod ang naming ug kining representing gamit ang roster form nga atong ilist. Kay balik. Naming X. So si set X is the set of all days in a week, di ba? Then mga elements. Atong ilist ang mga elements. We have Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Then atong isod ni brace. So nanatay brace. So inanara. That is how we name and how we present. Nga na English naman ko, no? Balik. Mao na siya. Mauna ang paagi aron atong inganlan ug i-present ang usa ka set in roster form. Okay, another example. Murag na po ko itang example diri. Say, mao na siya, di ba? We have Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, and Saturday na baylo. Okay. Let's try. Okay ha, try ta. Let A, dinhi, gitagaan na taog nga ni set. Set A. A ang ngan ha, A. Na let A ning assume ta nga si A mauni ang nga ni set. Be a set of all even numbers from 1 to 10. So, tanang mga even nga numbers gikan ni 1 kutob ni 10. Okay. So, lista sa nato. 1 to 10. Di ba? Og mayon tag even but pasabot kay pares, di ba? Okay. So, but pasabot ana,
Ang name ni set, we have A. Diba? So, A. So, what the A equals, okay ha, maghimo tag set. A. Then, remember, all even numbers. Tanan nga mga even numbers. So, pares. So, we have 2, 4, 6, 8, and 10. Diba? So, what that? 2, 4, 6, 8, and 10. Okay, so now, nanatay set of all even numbers from 1 to 10. Nanatay usa ka set sa mga pares nga numero gikan sa 1 kutob 10. A is equal, or set A is composed of the element 2, 4, 6, 8, 10. Balik, A is composed of the element 2, 4, 6, 8, 10. So, mo na. That is how, maunay paagi para mo represent or mo present og set gamit ang roster form. Okay, next. Okay, diyan na, di ba? A is equal, or A is composed of the element 2, 4, 6, 8, 10. Now, let's go back to elements of a set. So, balik tayo elements of a set. Okay. Okay. Let A, let A be as, or let set A be composed of the elements 1, 3, 5, 7, 9. Okay, so si set A, naa siya mga elements, na siya mga sud nga 1, 3, 5, 7, ug 9. Okay. Pangutana, si 3, element ni A dili. Remember, kung ingon tag element, sud. So, si 3 is an element of A. Kaya diba si 3 na sud ni A, diba? Okay, so it's a big yes. Nahutag tinta. It's a big yes. Okay. Karon, naatay usa ka paagi, or naatay paagi nga atong mapakita nga si 3 element ni A. Okay? Unsa man nato pagpakita nga si 3 element ni A? Okay. Diba si 3 no element ni A? So, remember nga ang sign or ang symbol ni element is inani. Diba? So, pwede ta mo suwat 3 is an element of A. Diba? Diba kay na ingon ko? Or diba kay na si 3 bisa kay element ni A. So, pwede ta mo ingon 3 is an element of A. Kay diba mao ni ang sign ni element. Pwede pud ta mo ingon de. Ispakta. 1. Okay. Pwede ta mo ingon 1 is an element of A. Diba? Kasi 1 element pa ni A. Pwede ta mo ingon nga 5 is an element of A. Diba? Kasi 5 element po ni A. What if dili element? I mean, how about kung dili siya element? Unsa man to pagsuwat? For example, mayong ko 2. Si 2, di ba di siya element ni A, no? So, unsa man to pagsuwat? Okay. Inana. Element nga symbol pero na ay karas. Okay? Pagpasabot ana, si 2 dili element ni A. Balik, kung di nga ni element, ang atong gamiton nga symbol is element nga symbol din na ay crash, na ay murag kanang sino ni. Basta kay kikarasan kibali. Okay, sabtan. Susunod ra kaadyo. So what ang element? For example, 3. Kung element sa 3, then ang symbol sa element, nandiyan ang name sa set. 3 is an element of set A. Nana pagbasa. Okay? Okay. Okay, karon try ta. Write T if the statement is true and F if false. Okay. So atong buhaton karon,
T ato isuwat kung tinuod, F kung false. Okay ha? 2 is an element of X. Si 2 kuno element ni X. Tinuod dili be. Tanaw na tug nabay 2 ni X. So we have 2, di ba? Sud ni X pasabot si 2 element ni X. So tinuod dili. Tinuod. True. Okay, so true. Sunod, 5 is an element of Y. Si Y, dara Y. Dara si Y. Element ko si 5, tinuod dili. Dili, tinuod kayo. 2, 4, 6, 8, and Y 5. So, this is false. Sunod, 6 is an element of X. Okay, si 6 kuno, element ni X. Tinuod dili. Tinuod. O, da si 6. Dara si 6 da. Si 6. So, element. So, this is true. Sunod, 1 is an element of Y. Tinuod dili. Dili tinuod kay tanong mo si Y di adire. Y1 si Y, di ba? Okay, so this is false. Okay. So, next ta. Uy, mauram din ay. That's all for now. Okay, so unta kining nakatabang, unta nakasabot mo. But before ta mo end, let's have a quick paspas nga review sa ta mo end. Okay, paspas nga review, balik ta diri. Let's go back. Kaya wa ko nakasuwat og kuan. Okay, naming a set. Kung mag-name tag set, pwede siya i-name in any bisan unsa nga capital letters. Capital letters ra ha. Dapat capital letters ra. So, natay duha ka pamaagi pagpresenta og set. We have roster form og set builder notation. Pero ning focus ta ni roster form tungod kay medyo complicated gamay si set builder notation. Okay. Roster form ta. Unsa man sa roster form? Listing, lista sa tanang elements of a set enclosed with braces. So, atong ilista ang mga elements. Mingon tag elements, mga sud, mga nagbuo sa usa ka set. Unja atong isud sa braces. Igagaw ni siya kibali ni parenthesis, di ba? Pero braces ang tawagan ni siya. Next, elements. O, din na. Di ba? We have the symbol. Mo ni symbol ng elements. Adyo kalimte, symbol ng elements. Sunod, example. Ay, ba naman ni ay. Okay. Unja kining atong gibuhat karon nga kuan kini. Kung magsuwat ta og kanang statement about element ato unahon si element og suwat. For example, kini 3 is an element of X, di ba? Kaya 3 elements man ni X, or 4 is an element of Y. Okay, so unta nakatabang bisag ginagmay, no? Unta medyo nalinawan ginagmay about sets. O maybe next na pud nga kuan natin kami clarification, or maybe right na pud nga subject. And thank you sa inyong pagtan-aw. Thanks for watching. And always remember nga, if kapudyon mo, di mo give up. Ha? Pahuway ra. Ug adyo pagunahon ang di ka mao. Paningkamot, i-give imong best. Of course, adyo kalimti, mag-pray. So, thank you so much, guys. Thanks for watching. Bye-bye.